batod? Di man to mao nga batod, murag makahilo man to. Naman. Wala may nanggawas nga mantika. Gusto ko mukha ang ulod. Kanina lang ako ang ulod ka una. Taysa. Wala man nagmantika. Di ba siguro di mo nga batod ang gikuha ni pare? Ayan, di na ko ni kauno no, mahilo palang kuha ni. Matay ni si pare. Pre! Pre! Pre, asa man ka gawas dira? Sa muka ning bata palaklak pa. Asa man ka ni adto di ay? Wow, nila kong durian nimo. Sa kay nadto tong bata to. Ay asap, baka na to eh. Uli. Parang amaw oh. Pre! Uy, pre! Ali, pre! Ya, kamusta? Bantog ra wala ka sa inyohan, nara day ka diri nagpahaya-hayahay ha. Ano man di ay? Tingnan naman di ay. Ya, kumusta mo tong batod na ang giatod sa inyo ha? Lami kayo no? Lami lang naong nimo. Ambi na 500 yung gibayad ako sa mga Gcash. Kasi ang 500, unsa man ka? Ambi 500 pre. Pili mo to bato di mong gihatag, ulod man to. Kasi di batod nga gikan mo to sa lubi. Kasi gikan sa lubi. Pila ka bulan na patay ang lubi. Bulan day na, pre. Awara pila ka bulan be. Tuhan mo to katuig patay ang lubi. Iskot ka pre. Dili naman lubi kinaon na ng batod. Kahoy na kahoy basta yung nana. Nyasa man nimo kinuha tong lubi ha. Asa dapit nimo? Katong dool sa kanal. At tanawa sa kanal pa jud na perting ugawa. Sa muka nimo pre oy muhatag makapagkaon nga makahilo. Ano ba 500 be? Ay, pwede sa di karon pre kay gamito yung kinang kwarta ba? Unsa man ihatag yung 500 ipatawag ta ang kapitan niya di na ka na mapapilog TikTok competition na tiba. Ayo, pre, papil ako, pre. O gani ang bigyan ni Ay, 500. asa pagi ka ng durian? Ano si pangutaan na diraw gasa? Kato nang ibabos sa sako no, sa balay. Gingnan bitata ka gikan ko sa inyo nya wala ka didto ah. Ambi na, pre. O gani ani ambisang 500 ihatag na ko nagbalik ning durian sa imo ambi 500. Ka, eh. Ay mo na dayon dugay yaw eh. Tara, oh. Ambi ng durian, Ako eh. ang durian mo. Tagdam sunod gani mamaligya ka kanang di makahilo ha. Tahaan ni. Pag moabot og duha ka tuig, dili na rin na sa batod. May mo na din na siyang ulod. Mantog ra pagkuhaan ako luod. Be! Be! Naluto ng batod? Be! Di man to mao nga batod murag makahilo man to. Naman. Wala may nanggawas nga mantika. Ano man din ang gawas? Mga yuta. Eh, Ang damay jud ni si pare. gusto ko mukha ang ulod. Kanina lang ako ang ulod ka una. Aba, matingali ka?